40 ka diyas so adlaw human sa landslide sa Dakbayan sa Naga, pipila ka magkabanay sa mga nabiktima inanay na nakadawat sa mong hitabo. Apan aduna gyoy buot mo pasaka og kaso batok sa mga responsable aron mahatagan og hustisya ang kalit nga kamatayon silang mga mahal sa kinabuhi. Si Luan Mirondina sa report. Usa ka santos nga misa ang gihalad sa yuganihang buntag sa kapilya sa Sitio Sindulan, Barangay Tinaan. Gitimaan sa mga kabanay sa mga biktima ang ika-40 diyas alang sa pag-ampo sa mga kalag sa mga mitaliwan nilang mahal sa kinabuhi. Sa homily ni Father Tata Torres, gipasabot niya nganong may mga hitabo sa atong kinabuhi nga lisod sabton. Inutang ko nga mapag-isulan trahedya ang nahitubok kahit nahitabo na ito. But if you look at the cross, it is also a tragedy that happened to the Son of God. It is also sa trahedya na nahitabo na ito kaniya. Apan diha sa mga trahedya na nahitabo ni Kristo, makita na ito nga ang iyahang kamatayon. There was a grace na binagay kay Human sa Santos nga misa, misulod sa Ground Zero ang mga kabanay sa mga biktima sa landslide, bit-bit ang mga balon ug kandila. Ug dungan nila kining gibuhian aron mulupad. 1, 2, 3, 4. Hustisya! Justice sa kanang motiba. Unom ka mga kabanay ni Evaristo III ang dungang nakalas tungod sa landslide. Ang iyang mga ginikanan, duha ka igsuong babay nga pulos mga magtutudlo ug duha niya ka mga pag-umangkon. Apan bisan pa man sa sakit nga hitabo, inanay nang nadawat ni Evaristo ang ilang kamatayon. Di man tatag-iya sa kinabuhi. Usara may naghatag og kinabuhi na ito, siya ra sa mukuha. So wala tay katungod sa paghukom, unsa na siya nahitabo. Bugtong pangaliya lang niya nga unta nahaluna na ang ilang mga kalag. Samtang ang 17 anyos nga si Jonalyn Siton, kinsa lakip sa mga survivor sa landslide, mitataw nga naglisod pa siya pagdawat sa hitabo, ilabi na kay nasaksihan niya mismo ang pagkamatay sa iyang inahan ug duha ka mga manghod. Ako na ko nga unta makuha na mo gipangayo nga hustisya, makuha na mo ba? Para lang mahilom sa to sila ba nga sana to sila dapat. Sa pagkakaroon, sila na lang ni Jonalyn ug ang 12 anyos niyang manghod nga si Eliza ang miabag sa ilang amahan nga si Narciso sa adlaw-adlaw nga panginabuhian. Kini taliwa sa kasakit nga nadangatan sa ilang pamilya tungod sa trahedya. Nilagay ko balik og paninda gani kay para lang kumakon-kuan. Para lang gina ako malimot-limot ko gamay ba. Pero di ko malimot kagabi mo gimakanan mo. Mo gimnaan. Sa Ground Zero, nakamuntar na ang mga pahibalo sa kadelikado sa dapit kung kinisubling puyan sa mga mulupyo. Gipang markahan na usab ang mga panimay nga gikonsiderar nga nahimutang sa critical zone. Kining mga panimay dinhi bunga sa pipila ka katuigan nga pagpaningkamot. Apan di usab ikalimod nga nag-ung-ung dinhi ang laing dakong trahedya. Hinungdan nga gidin-an ang mga mulupyo dinhi sa lokal nga kagamhanan nga subli nang makabalik sa ilang mga panimay. Apan sa pagkakaroon, wala pa gipagawas nga kumpletong listahan ang lokal nga kagamhanan sa mga mulupyo nga hingpit ng did-an nga makabalik sa ilang mga panimay. Luan Mirondina, Balitang Isda.